Achoy. Karon, naamid di karon sa balay ni Paya. Na mga animal. Anak ni Ejoy. Asa gikan mo mama? Ako sa Cebu. Nandang Maynila. Inawag ko sa balay. Erling. Marlon. Hey, what's up? Wah! Sakit daw. I-search na ako na. Subscribe na niyo siya. YouTube. Oo, kanay. Dahil mga YouTube. Hey, i-search na siya na sa YouTube. Pakita mo sa iyo sa akin, YouTube. Kaon tagtaba. Kit kaon. Kaning tuba di tubaan eh. Welcome to my vlog. Muinom ko ani pero grabe sa gigigit ani. Gago! Guys, muinom ta no. Bay, inom ka. Di ka, bahala ka eh. Diba, Diluy? What's up? Ako nag-video ba? Ako nag-video ba? Check akong video. Achoy! What's up? Kuwanta siya, ma-play na pa rin siya. Ma-play ko na yun mo. Play bayad din mo sa kalid. Linaw. Sa kalibong sa kumil. Parang meningi ako. Eh! Siya, nagalang ka daw. Gugulo ko yun. Uy, kabilingon mo. Gugulo ko yun. So karon guys, nag-date sila. Di ta mag ano, di ta mag Oh. God, koy! Kapila naman oy. Oh. Ito ako lang tanis. Hindi ako yan. Manok. Manawag laso. Hindi mo na yun. Lain manon, purong ganap. Oh, im na ni bay. Okay. Oh. Sige. Tuwa ka kami. Nanay. Di man ako. Manoy. Ako kasi naman ako. Isa mo na. Boy, ito ka kami. Dito ka kami. Ito ka, dito. So mga achay. Ano na sige sa ka? Kisa ragot ka? Dudong. Dado. Dado na siya, dado. Ay, ika. Ket. Hindi ka. Ika. Sasakay kita. Nagnaakin sa ko. Nagnaakin sa ko. Ah, sige. Pati pupunta ka na. Pupunta ka na. Wait, good idea. Mga achay. Nag-inom rami mga achay, no? Bubog na bay. Mga achay. Nag-inom rami diri sa balay ni Paya. Mga achay. Kapag nakaulo bay. Naglakbat na daw yung ulo. Naglakbat yung ulo. Kapag nakaulo. Naman. Hindi na ako mainom. Kapoy na. Please subscribe my name. Agay! Subscribe. Oh, sige. Enjoy. Oo, kung ma-upload ko din ako. I-upload din ako? Oh, Ha? oh, upload. Naman ka! Wise di mo, di mala ka. Ikaw, upload din ako? Oh, Naman. sige, sa YouTube. Oh!
ka-upload din ako. Upload lang boy. Ay lang, edit lang. Good. Upload, edit. Choy! What's up? Nadire ato ang usa ka vlogger. Oh, vlogger na ba? Vlogger na gamay. Diba? Chuchuyan na ba? Chuchuyan na istorya. I love you. Good. Chuchuyan nga istorya. Chuchuyan nga istorya. Chuchuyan nga istorya. Para lang, bago ng kilit ni bro. Ano ba? Bago na ba? Paknit ang bulbul ni mo. Good. Gago! Kada. Chuchuyan nga istorya. Chuchuyan. Bago ng ulo ni bro. Ano ba? Dako kagot. Dako kagot. Oh my God! Gago. Taloya. Anak ka ni ano? Anak ka ni Jima. Bago ng kilit ni bro. Earning o earning. Bagot ko na imutin ron. Bagot ko na imutin ron. Ako buhok ni Kulot. Yeah. Ako buhok ni Kulot. So, what's up mga katropa? Pangin madam pa. Maki. Maki. Gapo kay siya bay. Bago ng ulo ni bro. Ay, specialist. Specialist. Ano mag-vlog no? Ano ka mag-vlog? Hi. Ano? This is the first time yung vlog. Biton. System. So what's up sa'yo kaya? Mo bayan. Dito na pwede siya kay VIP siya, VIP. VIP. Yeah, censored naman, censored. Censored. Silaw na bay. Siya man tayo. May tripod. Tripod ba eh? Kasi count ba eh? Lame kayo ba yung buwan ba yung buwan? Lami kayo ba eh? Lame, ano? Kami kain kaon niya ka na kalmay. Tukan. Okay kayo! Kaya, kami kayo ka na? Kami kayo. Kayo ka. Kami kayo ka na. Ikaw ba eh? At sabi, tanawag ni Magkargayo. Hindi ko na ba eh? Pur kayo. Op kayo. Tailing nga bay. Kaya ka na no? Mayot bay. At tara. Di mo bay? Kanakaon. Okay ka. Pili ka. Pili ka. Sukar ka tayo. Enjoy ah. Para kayo. Okay, kabait. Ernesto. Marlon ko. Anak ang Rode. O anak ang Loloy. Lolo kaya. Tayo song. Okay kayo. Guys. Wala. Guys lang. Bye-bye na bye. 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 One subscribe, one share. Like and subscribe. One subscribe, one share, one giveaway, 100 gift. One like, one prayer. Tapos type amen. Yes, please subscribe. Dun. Anak siya ni Rode. Subscribe. Okay ka na. Idol lang, si okay kayo. Shout out kay Botang. I love you. Shout out. Shout out ni Jindis Birinya. Shout out ni Giselle Inday. Shout out ni Christine Lagrosaliston. Yes, what's up? Shout out siya man. Pa-shout out siya nga na at siya dire. Pa-shout out siya nga na at siya dire no?
Shoutout din sa ako katropa nga, tropang MM. Salamat kayo ninyo, no? Salamat kayo ninyo, mga Joy. Salamat sa nagpapuyo si Paya diri, daghan kay me. Shoutout kung Paya ay Paya. I love you. Oh, shoutout po ko ni Mark Jumari. Sana siya Kanyete. Mark Jumari Kanyete, putang ina mo! See you in my next video. Peace! It's caught in the crossfire.